Hi everyone! I'm Kier Salcedo Lopez, Teacher 2 of Manuel Francisco C. Ramos Sr. National High School, a public high school institution in Tuban, Santa Cruz, Davao del Sur. By the way, this video is made it's because I want to help all of my students in Mathematics 7 of all sections in grade 7 in our school. So, kani siya nga video is makatabang sa inyo ha because I will be going to discuss the topic for week 2. Okay, so ako ning tabang sa inyo ha para mas makasabot mo ug mas makatabang pug ko sa inyo ang pag-answer sa module. Okay, so ang week 2 na topic is all about union and intersection of sets. So, ang ato ang prerequisite nga knowledge ani will be the basics of sets, no? So, I guess, howd na mo ato, but if you have clarifications, you can contact me or you can comment on the comment section para mas matabangan ta mo. Kaya importante jud ang primary or prerequisite na knowledge no para ma-connect nato ang mga topics in math. So, here is a figure. Kani nga figure is gitawag na Venn diagram. By the way, Venn diagram is an illustration that uses circles to show the relationship among things or finite group of things. Circles that overlap have a commonality while circles that do not overlap do not share those traits. Venn diagrams help to visually represent the similarities and differences between two concepts. So, kani makita ninyo diri na Venn diagram, we have set A, kani siya nga circle, and set B, kani po siya nga circle. So, ibig sabihin, si A and B are two different group of things, pero naa sila, di ba, ang duha ka circles kay nag-overlap sila, kani siya is mao ni siya ang common sa ilaha. So, why is it that I showed you a Venn diagram? It's because Venn diagram is a very helpful tool in answering union and intersection of sets. So, para makasolve mo union and intersection of sets, kailangan dyan ninyo ang Venn diagram para mas dali inyong pag-answer. So, dito sa definition of union and intersection of set. So, let's start with the union of sets. The union of two sets, A and B, so si A and B, no, set A and set B, unsa man ang union? Denoted by A with the symbol of union, B, A union B, is the set of all elements which belong to A or to B or to both A and B. So, ibig sabihin, si union, from the word itself, unity, union, united. So, isa lang meaning, no? Tanan sila. So, katong mga elements nga belong kay A, or katong tanan nga elements nga belong kay B, or katong tanan nga elements nga naa kay A ug B, mao na siya ang union of sets. So, easy ra yung buhaton ani. Igo lang jud mo maglista sa mga elements nga belong sa duha ka sets. Okay, so gamitan po to ninyo siya og kanang kuan. Set builder notation kay para mas formal pod ang pagkasulat ninyo sa mga elements. So how about intersection of sets? So let's discover. The intersection of two sets A and B denoted by A intersection of B. So kung ang union nga symbol is U, ang intersection pod nga symbol is murag inverted siya nga U. So A intersection of B is the set of all elements which are common to both A and B. So, katong mga elements nga naa kay A ug naapod kay B, mao to siya ang intersection. So, halimbawa, na element nga wala kay A pero naa kay B, dili na siya intersection. Or vice versa, naa kay B pero wala kay A. Dapat, katong nga element is naa kay A, naapod kay B. Ang tawag ana is intersection of sets. Okay? So, kung unsa man tong mga elements nga naa sa both sets, imo lang to siyang i-list gamit ang set builder notation kay para
makuan kanang makita nimo kung unsa intersection sa duha ka sets. So para kung mas masabtan, maghatag og example. So given set A. Okay, sa set A naatay apple, naapoy orange, naay mango, mango masiguro nino. Then naapotay banana and durian. Okay, durian kabalo ko kaila jud maning durian no kay naa jud ni siya diri sa tuban. So makita jud nato ni siya nga fruit no. How about set B? Set B natay cherry, avocado man siguro ni. Okay, avocado, apple, durian, and mangosteen. Okay? So, union of sets. Okay, balik na ko tong diagram ha, and the definition of union. So, ibalik man ako tong mga given, set A and set B. So, let's answer A union of B. So, unsa kito yung definition sa union? Union of sets A and B is the set of all elements which belong to A or to B or to both A and B. Ibig sabihin, si A union B is katong mga elements nga naa kay A, naa kay B, or naa sa duha. Okay. Tanaw na mo bira B, kung unsa ang mga elements ang tawag ani nila kanina sa sulod sa set. So, unsa ang mga elements nga naa kay set A, naa kay set B, ug naa sa duha. Katutanan, imong ilis. Okay, can you guess? Okay. So, let us see if tama imong answer. Okay, the union of A and B, or you can also call this as A union B, is okay, mao na ni sila tanan. Katong mga naa sa A ug naa sa B. So we have apple. Asa na to makita si apple? Naa sa set A ug set B. Okay, naa siya sa duha ka set. Sir, nganong isa laman imong gidrawing nga naa man siya sa duha? So dapat duha imong drawing. Okay, pag common siya sa duha ka sets, isa lang jud na ka element imong isulat. Bisan pag tulo, upat, or more than that, isa lang jud na imong isulat, ibutang dira. It's because common man siya sa duha. Di ta pwede nga mag-double entry, okay? So we have orange. Si orange is present lang siya sa set A, pero wala siya sa set B. Pero i-appeal gyapon nimo siya ka union man. Okay, same with cherry. Si cherry naa sa B, pero wala siya sa A. How about mango? Kasi mango naa siya sa A, pero wala sa B. Banana, naa sa A, pero wala sa B. Saan siya? Mangosteen, naa siya sa B, pero wala sa A. Parehas po siya ni avocado. And si durian, naa siya sa duha. So, katong tanan nga makita nimo sa set A, set B, or naa sa ilang duha common, mao na siya ang union. Na-gets ba? Okay, very good. So, let's proceed to another, okay, manat sa union, so let's proceed to intersection of sets. Okay, go back to the definition. Okay, nagpakita na po na ako ang Venn diagram. So, let's have an example. Okay, same given, no? Natay set A and nata po tayo set B. So, how do we find A intersection of B? So, balik na sa definition. Si intersection daw is the set of all elements which are common to both A and B. So, naa siya kay A, naapod siya kay B. Okay ha? Kung naa siya kay A pero wala kay B, dili na siya matawag nga intersection. Dili lang jud ta kay nga naa sa duha. Okay, unsa man ang mga elements dira or unsa ang mga fruits nga makita ninyo sa duha? Okay, banana, naa ba siya sa duha? No. How about cherry? Naa ba siya sa duha? No. How about orange? Naa ba siya sa duha? No. How about mango? Naa ba sa duha? Okay, wala. So dapat katong naa jud sa duha, no? So the answer is, kung tama ba yung answer? Okay, we have apple and durian. Okay, because si apple naa siya sa set A and set B, kung makita ninyo. And si durian, naapod siya sa set A, kani, o sa set B, kani. So, sila ang intersection.
Na-gets ba? Nakuha ba ninyo ang union o intersection? Okay, very good. So, let's have another example for union and intersection of sets. This time, with numbers nga given na po, mga numbers nga given. So, let's have the given, universal set. Universal, kabalo naman maana, di ba? Kaya mauma na siya ang topic sa first week. So, universal set, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. We have set A, 1, 3, 5, 7, 8, 9, 10. And set B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, and 10. So, una na itong pangitaon is A union of B. Okay, so before na ninyo mao na siyang answer, no? So, tan-awon na to, nganong mao na siyang answer. A union of B is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go back to the definition of union. The union of sets A and B are all elements in set A or set B or both sets A and B. So, unsa man tong naa sa A, naa sa B, ug naa sa tanan. Okay, so we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, so muna siya itong union, kinaaman sa tanan. So, bisan pag na siya sa A, wala siya sa B, consider gyapon siya dito sa union, kitanan man na. Okay? So, nabantayan niyo, yung answer na to is the universal set. Diba? Okay, pwede na siya mahitabo, no? Kay, kuan man, naman siya sa universal. Na timing lang pod niya. Ang A ug B, tanan mga elements sa A ug B, naa sa universal set. So, let's try number 2. A intersection of B. Okay, kamo daw, pag-try daw mo, A intersection of B. So, while answering, so akong ibalik ang definition sa intersection, no? Intersection of sets A and B are all elements that are common or present in set A and in set B. So, kato lang mga elements nga naa kay A ug naa pod kay B. Okay? So, try to find out, try to list. Kung unsa tong mga set, unsa tong intersection sa A and B. Okay? So, the answer is, okay, tanawad kung tama ba yung answer. We have 1, 3, 5, 8, and 10. So, the question is, nga nung wala man si 2, wala man si 4, wala si 6, wala si 7, and wala si 9. It's because, let's start with number 2. Si number 2, naa siya sa B, pero wala siya sa A. So, dili siya intersection. And so, with number 4, naa siya kay B, pero wala kay A. How about number 6? Si number 6, same. Naagyapon siya sa B, pero wala siya sa A. Si 7 naman, at saka si 9, naa siya sa A, pero wala siya sa B. So, di siya part sa set nga gipangita nato, which is the intersection of A and B. So, siguro nasabtan na ninyo, no? Inana lang kadali ang union and intersection of sets. So, sa inyong module dira, mga estudyante nako sa Manuel Francisco Ramos National High School of all grade 7 sections, naaman may mga ija-ija ka modules, no? So, tanawa na ninyo dira kay daghan patag mga examples. So, siguro di na mo maglisod, no? But if you want my assistance, so you can contact me para matabangan ta mo. So, let's proceed to another topic, which is complement of a set. Part yapon siya sa quarter 1, week 2. So, the complement of a set, A, denoted by A apostrophe, mao na siya, no, ang iyang symbol. So, pag makita ka gina nga symbol, ibig sabihin, it's a complement. Complement of set A. So, unsa man ay complement of set A? Is the set of all elements in the universal set that are not in A. So, unsa to makita ninyo sa set A? Unsa to makita ninyo sa set A? Unsa to makita ninyo nga wala sa set A nga naa sa universal set, mao to siya ang complement sa set A. Okay, naglibog ba? Okay, balik ko na ko no kay medyo nakulbaan bitaw pud ko ano ka first time na to nga nga mag-inani ko video lesson. So ang complement of set A, di ba nakailaman mo universal set, no? Tan-awon to niyo ang universal set. Kung sa to ang naa sa universal set,
nga wala sa set A, mao to siya ang complement ni A. Okay, nakuha? Okay, para mas makuha at maghatag kong example. Okay, given universal set, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Importante kaya na ang universal set ba sa mangita tag complement sa set, ha? So, tanawan na ninyo. Kinatay set A and set B. Makita niyo sa screen. Nahatag po ang Venn diagram na adere. Okay? So, the first question is, find the complement of A. So, ang complement of A, mutanaw ta sa A, no? Unsa ang wala dira nga naa sa universal set? Okay, can you find? Okay, can you list down? Okay, very good. Si tan-aw nimo sa A, kung unsa ang wala dira nga naa sa universal set, ilista to nimo sila tanan. Kung kulang gani nag-isa, ibig sabihin mali na imong answer. So dapat kumpletuhon jud na nimo. Okay? So naka-answer na ba? Okay, let us see if tama yung answer. The answer is okay, we have 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, and 11. Sila na ang mga elements nga naa sa universal set nga wala sa set A. Nakuha? Okay, very good. Okay, let's have another example. Universal set, we have 1, 2, 3, 4, 5. Set A, 2, 4. And set B, 1 and 5. So, ang question is, the complement of B. Okay, kamo daw B, itry ninyo dira. If you have paper dira, extra sheet nga, pwede nyo masulatan. Okay, compute or solve. So, ang pasabot aniha complement of B, naa sa universal set nga wala sa B. Okay, igo na mamutan-awan na. Unsa man naa sa U, naa sa universal set nga wala diri sa B. So, the answer is 2, 3, and 4. Very good. Okay, let's try another. Okay, kani medyo complicated na, no? So, a complement of A, union of complement of B. Or pwede po na siya A complement, union of B complement. So, ato na siyang kanon, ha? Pag pakita kag ginani, unahon sa jud nimo ang complement before ka magkuha sa union. Okay? So, kung sa nimo ang complement sa A, ang wala sa A nga naa sa universal set. Okay, lista nimo siya. Then, union na pod of complement of B. Unsa man ang complement of B? Ang katong mga wala sa B nga naa sa universal set. So, na naman ka-answer sa complement of B. So, pwede na naman siya ilista. Pangitaon na lang nimo is complement of A. So, katong wala sa A nga naa sa universal set. After you find the complement of A and complement of B, kuha na po nimo ang union. Union is i-mix nimo siya tanan. Katong naa sa A ug naa sa B. I mean, naa sa complement of A ug naa sa complement of B. Okay, can you solve? Okay. Sige, pag-try mo. Okay? Let us see if tama yung answer. The answer is okay, 1, 2, 3, 4, and 5. Nga naman, the complement of A is 1, 3, and 5. Then the complement of B is 2, 3, 4. So kung i-combine mo sila tanan, that is 1, 2, 3, 4, 5. Or good as universal set. Okay, nagets ba? Okay, very good. Mga bright man ako mga estudyante, oy. Okay, kanina po ta. Difference of two sets. Okay, unsa man ang difference of two sets? Okay, dapat makabalo mo sa kuan, ha, sa meaning ng difference. Basta may ngon bitag difference, no. Itubag sa mga estudyante na kuan sa una, no, kay kalahian. Kung sa kalahian. Okay, ang difference is kauban ni siya sa sum, product, and quotient. So, unsa man ang difference? The result when you subtract two numbers or two things. So, mao siya ang difference. Okay, kani po siya, difference of two sets. So, mag-subtract tag duha ka sets. So, nakita na namin yung example, no? So, tanaw na to na niya, ha? Unsa na to pag-answer. Definition set ta. The difference of set A and B, denoted by A minus B, is the set of all elements which belong to A
but which do not belong to B. Okay? So, ang difference doon is set A and B. So, makita na to no A minus B ang iyang symbol is the set of all elements which belong to A naa siya kay A, but which do not belong to B. So, wala po, nga, naa siya kay A, nga wala siya kay B. So, mo ito imong i-minus. So, what if naa siya kay A, nga naa siya kay B? O say may tabo. So, it's the same with 1 minus 1. O say may tabo, 1 minus 1, 0. So, mawala na to siya nga element. Kung may tabo lang na siya nga naa siya kay A, o kung naa siya kay, ug naapod siya kay B. Pero, kung naa siya kay A, pero wala siya kay B, mao to siya imong i-copy nga element. So, para mas masabtan, example ta. Okay, given. Universal set, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12. Set A, 3, 6, 9, 12. And set B, 2, 4, 6, 8. So, makita niyo sa Venn diagram no, mo na siya ang ayahang diagram for the given universal sets and universal set and two sets, A and B. So, find A minus B and B minus A. So, si A minus B, nasa A nga wala kay B. And B minus A, elements nga na kay B nga wala kay A. Okay? So, let's start with A minus B. Unsay answer ninyo kay A minus B? So, katong naa kay A, nga wala kay B. So, wala labot si universal ha? Di niyo laboton si universal. So, katong naa kay A, nga wala kay B. So, we have, okay, very good. 3, 9, and 12. Okay, si 3, kay na, 3 naa siya kay A, pero wala siya kay B. Si 9 pod na siya kay A, pero wala kay B. So as with 12 and kay 12, wala siya kay A, pero wala siya kay B. Question, nganong wala na appeal si 6? It's because si 6 man good na siya kay A ug napod siya kay B, so mawala siya. Kay nag-minus man ta. And kanang si 9 pod, naman siya na 9 no. I'm sorry. Si 4, wala siya na-appeal. It's because wala man siya kay A. Ang gipangutan naman diri is A minus B. So, ang elements lang nga bilong na to is 3, 9, and 12. Okay? So, let's try B minus A. Gibaliktad na po na to. Na elements nga na kay B, nga wala kay A. Okay? So, dali lang siguro no. The answer is 2, 4, and 8. It's because si 2 na siya kay B, pero wala siya kay A. Si 4 na kay B, pero wala kay A. And si 8 na kay B, wala kay A. Wala na labot si 6 and 9. It's because si 6, mawala naman siya kay 6 minus 6, 0 naman. And si 4, si number, si 6 nandi, sorry. So, si 6, how did siya malibelong ha? It's because mawala naman siya. So, there are more examples in your module. So, paki-answer na lang ko dito. Okay? So, but before that, nasa tayo another example para mas masabtan ninyo. So, let U, nakabutang dira ang mga elements from letter A to letter U. We have set A, E, O, U. Okay, mo na madunggan, di ba? Kadang kung mag-practice sa alphabet. So, A, E, I, O, U. Set B, A, B, C, D, E, F, J. It's not G, ha? It's J. So, basig mamali mo sa pag-answer ninyo. And then, si set C, we have A, B, C, D, E. Okay? So, unsa may pangutan, unsa may gipangayoan na niya dire? Okay, so itry na to nag-answer ang A, B, C. So, let's start with A. A minus B. So, mga elements sa A nga wala sa B. Okay, can you find or can you list down elements of A nga wala sa B? Okay, the answer is, kita na to kung tama ba ang answers ninyo. We have I, O, U. Ano man, si A, mawala na siya, kay minus man no, difference man. Si E, naman po diri kay B.
Si I, wala man siya kay B, so ilis na to siya. Siya ang unang element. O, kay wala man po siya sa B. And U, kay wala po siya sa B. So, I, O, U. Basig na yung mga utana ba, sir? Pwede na siya mabaliktad. Unahon akong O, or unahon akong U, U-O-I, or O-U-I. Okay, pwede ra jud siya nga mabaliktad siya. Pwede na siya ma-shuffle as long as naa-jud dira tanan ang mga elements nga kailangan. Okay? So, dito si una ko ansira ng B ug C, no? Kay kaya naman na ninyo. Okay? It's your time to answer B and C. So, at least nakabalo na mo kung saan pag-answer, di ba? So, let's proceed to solving word problems involving sets with the use of Venn diagram. So, nasulti naman ako to na ang definition sa Venn diagram, which shows the relationship of two groups, di ba? So, ang Venn diagram helps you to visually represent the similarities and differences between two concepts. So, atong topic is sets man. So, if ang given is more than one set, so magamit yun na to sa Venn diagram to solve certain word problems. So, maghatag ko sa inyo example para makasabot mo. Okay, define sa na to. To solve word problem using Venn diagram, we must consider these coordinating conjunctions, or, and. Si or o si and ha, pag maka-encuentro. Kuya ko word no encuentro. Kung maka-encounter mo og or and, so kana siya, naana siya mga meaning. Okay, we use and. So, sa may meaning ni and? If we are referring to intersection. Kung sa gito intersection, katong naa sa duha. And, or, pwede itong gamiton kung nag-refer ta sa union. So, ay mo kalimutan na, and, intersection, or union. So, dili na ta sa example para excited na po siguro mga maka-answer. So, in a class, 15 like English, 20 like Filipino, and 10 like both English and Filipino. How many students are there in all? So, gisulti diri, 15 kabuok daw ang ganahan sa English. 20 daw kabuok ang ganahan sa Filipino. Tapos 10 kabuok ang ganahan sa English and Filipino. Ganahan siya sa duha. 'Di ba? So nagamit man tag and ani sa English and Filipino. Ibig sabihin, kaning 10 is intersection siya sa English and Filipino. So how many students are there in all? So pila kaya ka estudyante tanan? So dito pwede mo sultihan nga 15 plus 20 35 plus 10 45. Dito pwede mo nga 45 kabok estudyante. Ngano man? Si 10 manggo diri kay ganahan siya English and Filipino. So kung ganahan siya sa duha, ibig sabihin ganahan po siya sa English, kung ganahan siya sa duha, napoy group of students ana nga ganahan lag English, ganahan po Filipino. So dito makasulti nga 45 sila tadan ka estudyante. I don't know if nagets ninyo ako ang kwan ha, pero sige, mag-solve na lang ta. Okay, sabayan ta mo nga mag-solve ha. Let's go. So, solution. Let n, close and open parenthesis, e, be the number of students who like English. So, nag-ita for English. Sila ni ang ganahan sa English. Okay? Si F pod, ang number of students who like Filipino. And, si N, intersection of F, number of students who like both English and Filipino. Okay? So, kung mag-Venn diagram ta ani, pasabot ani niya, okay, dara no, itong Venn diagram. So, dapat din siya gihatag nga info diri, oh. Si E union of F is 25. Okay, gisulti na niya nga 25 kabuk estudyante. Ngano man? Okay, masabta na ninyo later on. So, magamit tag Venn diagram. We have universal set and two sets. Nga two sets man? It's because English man taog Filipino sila atong main nga concept diri. So, buhatan na to siya duha ka circle. Nga gi-overlap man nato. It's because naa may pulo ka estudyante nga ganahan og English, ganahan pa siya Filipino. So, dili siya dili siya dapat ibulag na to ang sets. Dili siya disjoint sets, ha? So, mag-abot silang duha. Okay? So, we have E and F. E stands for English and F stands for Filipino. Okay?
So 10 atong gibutang sa tunga ngano man kaning 10 according to the given situation, si 10 is ganahan siya sa English and Filipino. So ibutang nato siya sa tunga. Siya ang ni-intersect. Okay? So since kuan man isulti man siya diri nga 15 ka book ang ganahan og English, naa na may 10 diri nga part sa circle sa English. So kung pangutanon ta mo pila man ka book ang ganahan og English lang, naa na may 10 diri. So, ang 10 ha, ganahan siya English, ganahan pa siya Filipino. So, it doesn't mean nga ganahan siya Filipino, di na siya ganahan og English, ganahan siya sa duha. So, mabilong gyapon siya sa circle nga E, sa set nga E. So, since na may 15 kabuk nga ganahan og English, pila man kabuk ang ganahan og English lang since na may 10 diri. So, the answer is 5. Nganong 5 man? It's because 5 plus 10 equals 15. 15 na tanan ang ganahan og English. Nakasabot wala? Okay, for sure, nakasabot dyan na. So, for sure, maka-answer po mo aning Filipino. So, na may 10 diri nga ganahan og Filipino. Pila ang gisulti diri nga ganahan og Filipino sa situation? We have 20. So, pila ang Filipino? So, we have... Okay, very good. 10. Nga naman, 10 plus 10 equals 20. Okay? So, kung mubalik na sa question, how many students are there in all? Pila man kabuk estudyante tanan? Maihap ba ninyo? Okay, very good. Maihap na to siya. 10 plus 10 plus 5, we have 25. So, there are 25 students overall. Okay? Do you want another example? Okay, very good. Sige, tagaan ta mo another example. Ganan dyan kung mga bata bang mangita dyan another example. So, another example ta. Solve word problems involving sets with the use of Venn diagram. Okay, I'm sure ganahan mo ani kay makarelate mo sa Facebook and Twitter. So, a group of 25 high school students were asked whether they use either Facebook or Twitter or both. Or ha? O sa gitong or? Yun. Ang and is intersection. So, lahi siya ang situation, no? Kagihatag na daan kung pila kabuk estudyante tanan. So, basig maabot na po mag 45 ha. 25 ra do kabuk estudyante tanan. 15 do kabuk ana nila ganahan og Facebook. 15 of the students use Facebook and 12 use Twitter. So, ang atong Bible ani is pila kaya kabuk ang ganahan sa duha. Kay gisulti man na diri no. Gisulti kung pila kabuk ang ganahan sa Facebook, pila ang ganahan sa Twitter. 15 daw kabuk ang ganahan sa Facebook, 12 kabuk ang ganahan sa Twitter. Pero wata kabalo kung pila ang ganahan lang sa Facebook lang only, or sa Twitter lang only, or pila kabuk ang ganahan sa duha. So, kailangan nato na siya i-solve nga problem using Venn diagram. So, kailangan mo mag-assume sa tanong og mga values. So, first question, how many use Facebook only? Kidili 15 ha? Kasi 15, nagagamit sila og Facebook. Pero wala niingon nga Facebook lang. Basin day nagagamit na sa Facebook, mo gamit po na sa Twitter. So, ang pangutana din sa A is, how many use Facebook only? Letter B, how many use Twitter only? And letter C, how many use both social networking sites? So, basi matingala mo kung saan yung social networking sites, sila ang pasabutan ni is Facebook and Twitter. Okay? So, ato na siyang tubag sing Venn diagram. Okay? So, mag-assume sa taog mga values. So, akong gibuhat S1, S2, and S3. Okay, pwede po ka magbuhat og unsay mga gusto nimo daghan mga letters sa alphabet no. So S1 ako as S1 stands for the set of students who use Facebook only. So patimanan na to ha, S1 is Facebook lang. S3 sa ta, S3 is Twitter only. Si S2 is dili istoy ha, S2. S2 is nagagamit siya Facebook and Twitter. Duha yung gigamit. So, kung mag-Venn diagram ta na, mauna siya ang noun. Okay, first set, kaning circle, Facebook. Next set is Twitter. Nag-overlap gihapon ang duha ka circles. It's because naamay ganahan sa duha manggod. So, ang S1 is
Facebook only. S3, Twitter only. Si S2 is ganahan siya sa duha. Okay? So makita man ninyo ang Venn diagram no, so masabtan siguro na ninyo kung unsay pasabot ana unsay kanang kailangan nato pangitaon. So gamit ang Venn diagram mas dali na to siya masabtan. Pero if you want to solve this problem with tinamban method, medyo maglisod jud mo kay basig mamali mo. Or you can also solve this problem kanang manually mag-solve mo kanang kuan, magamit mo mga symbols or else magamit mo mga operations sa maths, pwede ra pod. Pero ako itudlo sa inyo is combination na ha. Pero dako jud kay gamit ang Venn diagram. So, una natong pangitaon si S1. O kitanaw sa mo diri sa Venn diagram. Sa makita niyo sa Venn diagram, naay nakita niyo nga 15 and 12. Si 15 naa siya sa tunga. It's because wala pa man takabalugod kung kuan siya, kung asa jud siya dapat ibutang, diri ba siya sa S1 or sa S2. Basta ang 15 sila na ang ganahan og Facebook. Kay mao man nagisulti dito sa problem. 15 of these students use Facebook. So 15. Ibutang na nato siya sa circle ha. Gipatunga lang nako siya kay wa pa takabalo kung asa na siya ibutang or kung mao ba jud ang value para sa S1 and S2. Then sa Twitter po is 12. Kay 12 man to ang nagagamit og Twitter. So gibutan nako siya dira. Pangitaon sa nato ang value ni S1. So find S1. So first step is ilista nimo si S1, S2 and S3 equals 25. Nganong 25 man ang total? It's because a group of 25 high school students man. So 25 atong total dira. So si S1, si S2 ug si S3 ang total ana niya is 25. So, kung mo diretsyo na magbutag 15 and 12, matingala mo kung 15 plus 12, 27 ba ya? So, negate mo siya sa iyahang dapat nga total which is 25. Diba? So, i-follow na nato ng solution. So, NS2 plus NS3, asa man si S2? S2 and S3. Nganong nigi-total na ko og 12? It's because kani nga circle, si S2 ug si S3, di ba ang total niya is 12? So, ibutan na to siya dira nga total nga 12. So, i-minus na to na sila. Kung mag-minus tag NS2 ug NS2, di ba mawala siya? As well as S3. So, kinsa ang nabilin? Si NS1. So, makakita na tag value ni NS1. So, 25 minus 12, pila man? Okay? Ay mo gamit og calcu. Pag-practice mo kanang kuan, kanang solving using your mind. So, 25 minus 12 equals 13. So, ang value ni NS1 is 13. Asa na to siya ibutang? Dili sa Venn diagram, 13. Okay? So, tanong dapat yung nakuan ba dahil? I'm sorry, wala pa na ko. Okay, si S1 man is 13. Okay, later on, makita na ninyo sa diagram hang ano, gibutang na ko dila 13. Ato na pong isolve si S3. Okay? Si S3 is, first step ninyo is ilista gyapon nimo tanan ang NS1, NS2, NS3. Total is 25. Then, NS1 and NS2 na puta. Sa Venn diagram, S1 and S2, ang total niya is 15. Mo nang gibutan na ko nga 15. So, isubtract na nimo sila. Find the difference. So, kung i-minus mo si S1 ug S1, mawala siya. S2 ug S2, mawala siya. Nabilin si S3. Bring down S3. So, i-minus mo 25 minus 15. The answer is 10. So, muna siya ang value sa S3, 10. S1 ganina is, pila ganito? 13. Tapos si S3 is 10. So, balik ko na ang solutions. Okay? Sa S1, okay, 13 ang total. S3 is 10. So, si S1, ibutang na nato siya, which is 13. Ibutang na to siya diri sa S1. Okay? Ang total niya is... Okay ha? Kuan pa na ka ng temporary pa ng 15 ug 12. So, buta na to si S1 which is 13. Diba? Diri man tong S1. Then, S3, we have 10. So, kung pangutanon ta mo, kung 13 na si S1 ug 10 si S3, pila man si S2. So, makuha na nimo siya, mamili lang ka kung sa Twitter ba ka or sa Facebook. Okay, kung ako, Facebook ko. 15 man tanan ng Facebook. Tapos, 13 naman na siya daan diri. So, pila man ang nasa center. So, 15 minus 13, we have 15 minus 13 equals
Okay? 2. Okay, very good. Dili pod sa Twitter, tanaw na to ha, basig dili siya mag-match. Sa Twitter pod, di ba naman tayo, 12 man ang total no, na naman tayo 10 daan diri sa S3, kato na solve na to. So, 12 minus 10, pila man? The answer is 2. So, kung ito, i-plus na to siya, 13 plus 2, we have 15 plus 10, the answer is 25. So, 25 tanan ka estudyante. So, nakuha na nato. Kung mabalik ta sa pangutana, how many students use Facebook only? Facebook lang, pila man? So, the answer is 13. Okay? Kay Facebook lang man. Only ha, ningon mako Facebook only. How about, how many students use Twitter only? Okay, the answer is, okay, very good. 10. So, kung mangutana po ko, how many students use both Facebook and Twitter? Okay, the answer is 12. No, sorry. The answer is 2. Okay? So, pwede man ka mag-check ani kung tama ba yung answer jud. So, i-plus na mo silang tulo kung mo total ba silang 25 ka estudyante. So, 13 plus 2, 15 plus 10, 25. So, a total of 25 students. Okay? So, kung mangutana ko how many students use Facebook, ang answer niyo dili 13. Ang answer niyo dapat is 15. Kaya kaning 2, bisan pag gananan siya Twitter, ganan magyapon siya Facebook, so bilong gyapon siya dira. So, how many students use Twitter? So, 12. Pero kung mayon ko, how many students use Facebook only? So, yung answer is 13. How many students use Twitter only? The answer is 10. So, ayan. Try more exercises on your modules. So, naghinaot ko nga naamoy na ano. So, tanan mga exercises dira, bisan pag naana siya answer key, try to solve the problems on your own. Tanaw na to kung kanang sa inyong paagi, makuha ba ninyo ang answer bago mo mutanaw sa answer key. Mao na siya atong agreement ha. Ayaw mo pagtanaw lang sa diretso sa answer key kay bisan pag modular atong paagi sa learning na to karon ato gyapong paningkamutan nga naa gyapon quality ang learning. So gusto nako bisan pag inaani ang paagi nato mangita jud kog paraan nga mag-inani gyapon ko tagawik basta ang gusto lang jud nako naa gyapon moy matun-an bisan pag inaani ato ang paagi sa pagtuon. Okay? So I'm counting on you my students. Thank you so much and laban lang. Okay, laban lang jud ta ha. So, maningkamot jud ta and di jud mo maulaw nga mo contact sa ako para makatabang ko sa inyo ha. So, kung nakatan-aw mo ani nga video, share this to your classmates sa Manuel High nga grade 7 kay para makatuon pud sila. And kung gusto po na ako, bisan sa online gihapon, mag-brainstorming mo, basta di lang dyan ta magsinunduganay ha. Ana na dyan atong paagi karon. So kung na may clarifications or questions, ask them in sa comment section or you can PM me sa Facebook or unsa may paagi ninyo, pwede po mo ma-text ako Once again, okay, balik na nagyapon ko diri. Once again, thank you so much and God bless everyone. Thank you. Bye-bye.